O karon mga higala, niya na karon ang laing sumpay ning sugilan nga sinuwato gubo sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Sila ilubong. Problema sa gastuhan taon, Sir. Uy, nilalim. Ako'y mo gastos sa tanan. Lungon, paglubong, pagbilar, pare. Ako'y gasto. Your diborsyo. Og ang pamilya nini, hatagan ako og negosyo. Og ako'y mopaeskwela sa mga anak. Don diborsyo. Masayhatag na ko ang tanan nga pagtabang lakip ng sementeryo. Ako ng tanan. Kining ako tabang lang kaninyo. Salamat kaayo, Don diborsyo. Salamat. Ang tagtungod aning usa, madua sa kong bay. Aron, katagan ako sila og kwarta. Og karon, pasiunang tabang, aron mapahimutang ang ilang patayng lawas. 50,000 pesos alang sa una. Don diborsyo. Dawata kini. Og atol sa lubong, sultihi niya ko. Aron, makapada kog baboy, bugas, og ilimnon, aron magamit ninyo atol sa paglubong. Nyor. Mayo kay ni ano mo. Ay, kon, kining ha. Kang ngigagaw. O sabay na kangilingig. Among gisusigod kini sa gipatay. Pas lang bangagaw. Oh. Ang among gikay inkwentro. Ha? Ha? Muna, among gikwentro natin na. Unsa? Kawa ka lagi. Lagi. Wala. Ang among gikay inkwentro. Ha? Ang nagparigla na mo. Maway gipatay. Mao ba? Tingog tira, tingog. Naglibog ko kung kinsa nagpatay nila, nay. Pasinog. Ang kapulisan. Unsa na ke? Tingog tira, tingog. Pero ano ipaagi maging hunana? Basinog. Dili sila gusto nga. Ipagi pa kusgado. Patay lang dito ba? Ngayon, makuha lang ng padlungon. Blackie. Pero agrabiha sa day. O sa may grabe hahati na? Ang gibuhat ni Don Tiburcio. Ngano? Ha, ngano? O sa may kibuhat ni Don Tiburcio? Siya ang may angkon sa tanang gastuhanay. Lungon, pari, menteryo, pagkaon. Labaw sa tanan, hatagan og negosyo ang pamilyang nahabilin. Nya peskwilahon pang mga bata. Unsa? Ingon anak kamang giluluyon si Don Tiburcio. Athena. Dili ba kaha na sa limbong aron pagtabon sa matuod nga paghitabo nay? Ayaw pagpanghilabot. Kung may mata ka, tanaw lang. Kung may dunggan ka, paminaw lang. Sa laing pagkasulti, anak, himo ang buta ang imong pananaw o himo ang bungol ang imong dunggan. Nay Matilde. Salamat kay Daddy nga imong gisuportahan ang pamilya nila ni Tarcio Lagitangkig. Ingon gayod ni Ana, Federico. Dili ni mo pasagdan ang pamilya nga nag-antos. Oh, ikaw na yun, Daddy. Unsa kapuslanan sa tong kwarta kung dili ito gamiton aron paglipay sa ubang tao.
Saludo ko nimo, Daddy. Dili na tumada ang kwartas sa atong kamatayon, Federico. Inigabot sa gayon nga kita mamatay. Talikdan na to ang tanang bahandi ni kalibutan. Busa, samtang makahimo pa kita, mutabang kita sa atong mga kaigsuunan. Aron dunay maghandom ka nato sa gayon, nga mahanaw kita nining kalibutan. Daddy Tiburcio. Hatde og painit, karon dayon ang mga nagbilar. Naay mga burger, kape, ug ilimnon, mga bino, aron magmalinawon og malingaw ang mga tao didto nga nagbilar. Yes, Daddy. Okay. Labing siguro, daghan karon ang mga tao. Kay last counting man karon, lubong naman ugma. Oh, Daddy. Daghan karong sugal didto. Baraha, madyong ug uban pa. I like that. Sige, sige. Buhato ko na dito, Daddy. Mga atabs! Oh. Mga toto sa bilar karon sa ilang tarsyer. Ha? Dahil daghang sugal dito. Baraha. Madjong. May hanta ko yun. Okay nyo rito. Okay. Sa Madjong. Kasi bungoto ninyo. Kuhan nyo rito. Kami doon si Bok eh. Bok, kami si Bok. Kami doon ka Bok. Bok, yabangan. Pero doon kami ka Bok. Okay. Sige. O sa baraha. Kinsay bungoton. Ako. Aray. Ako. Timoy, si Timoy. Sa hantak. Ako. Aray. Ako. Okay. Kihangnan nga makakwarta ta karong gabi na. Si Kopo na to ang kwarta sa mga tao karon nga nagbilar. Okay nyo rito. Klaro? Klaro, guys. Okay. Paguna mo na ko. Musunod ra ko aron maghatod og snacks sa mga na nagbilar. Pangimutan mo dito, Asa man, klaro ba? Arreglado, nyo rito. Anak, asa ka? Nagilis ka man lagi. Vigil ka, Nay? Ginoo ko, ayaw inton pag-adto na. Nay, kalma lang, Nay. Mo-vigil naman ko. Mag-obserbar ko sa mga tao dito. Pero mamiligro ka. Nay, nga nang mamiligro man. Tingalig, ikahinagbo na sa nimong mga taong badlungon ining dapita. Kung lang ko, naan sila, Nay. Likay lang ko. Unsa? Dili ko mahimo mag-urong, Nay. Huwag ay kabalakan ako. Okay na ko, ha? Diyan na ka, Nay. Athena! Wa na yun maminaw na ako ay. Gano pag ingon man ini agresibo ang akong anak. Huwag kahadlok nga gipati. Kuyugan ka, dayat ka na. Kuyugan ka. Jadi ka mahadlok, Nay. Padlok ko taon. Huwag gani ko mahadlok ng babae. Huwag ka mahadlok ng babae ka. Ako nakahang lalaki ko. Dariyat ko maligas. Sige, kung mo na. Tara, Nay. Kuyog ta. Tala. Daghan ang namilar. Ug timing kayo nga daghan sa kining snacks na akong gina. Gipahatod kini ni Daddy Tiburcio. Dulo na ko ang mga tagtungot.
Ay, salamat kaayo ninyo. Nyo rito, Federico. Akon wa pa mo pait kay nga mo kahimtang itaon. Di ka na mo pasagdan, manang. Salamat do kaayo. Ay, lingkod ay nyo rito. Dali lang ko, dali lang. Andaman ti kagimong masnak. Kape ka nyo rito. Ayaw na. Tagdala lang ang mga tao. Okay rin kayo ko. Mo tanaw-tanaw lang ko sa mga nga nagsugal. Oo, naamay nagmadyong. Hantak, baraha. Gusto kang maduwag madyong nyo rito. Paduwa, onti ka. Sila lang, manang. Day, atin na. Ha? Lakas pinili ko. Niya na. Dilan tang paduol niya, noy. Dilan sa ta. Na may madyong, noy. Ha? Sama, luwa ka? Oo, sige. Duwa ko. Bunot na sa paningit. Alaya. Dapat na ni mo no? Usa lagi na. Tray yung naman tray na. Sumando sa... Bunot man? Bunot lagi ako. Wala. Bunot lagi ako. Dako rabang bayran na, no? Dako, no? Bono 300. Paningit 100. Alay 100. 500 tanan. Kamu nga. Dako ang bayran na. Sige lang, dayon lang. May bunguton na apil ning duwa ada. Oops, paningit na sad. Sure. Bunot mo. Kadiyot lang ha. Unsay nabunot nimo, noy? Tres karakter. Ang ako ng labay ganina, noy. Diyan mo gibunot sa kilid file, oh. Ay, usa. Ay, pitay basangil, ha? Di na pasangil, oy. Di na pasangil, oy. Ibantayan ta ka, noy. Tikas na imong gibuhat. Unsa maghangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Rondin Acorda Tayad, audio editor Chiefrey Cabonada, ang atong sound band Aldwin Acorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.